morning and welcome back again sa mong channel. Guys, magluto mi dari spam. Wow, lami ni de. Lami ni jo pa sa katilaw. Ito guys, magluto mi dari karon guys. Kani mo ni pada ni ate. Derate, agi mo pada. Wow, yummy. Amo nang lutoon karon. Masaya pa mahal. Wow, dero guys. Muta. Sumuta. Bango-bango. Bango-bango. Wow, bango-bango. Spam. 25% less sodium. Lami ni siya guys. Taning Pareto hon kaya tang kanon. Saka na magpamahaw guys. Wow. Nananaw ko nga ni guys, ito sa merkado, orang mahala, 200 kapin or na patay na, mahal, dude, siya, salamat ka, jote. Isa mga hiwaan, nalipisin, arong daghan. Yan guys. Namang, hooray, maning hiwaan, daghan na naman hiwa, kaya arong daghan. Dino, tanglipisin, arong lami siya. Samad ko. Silyo na. Pala jo karon ni sama do kut silyo. Na guys, dako man si Ja. Naan ni paghiwa. Okay. 1. Iha pa dai, iha pa. 1 2 3 4 5 Tahog. 6 7 8 9 10 11 Hali na ba ni? Tisa. Ano yun? Ipis na katuwang. Baga pa magdalas pikas. Ayan. Na guys. Baka man ng aeroplano. Sa baga aeroplano ning labay. Plano! Tatay ka! Para habi kayo mo sa kaita. Na guys. 2, 4, 6, 8, 10, 12 slice. Tara guys, 12 ka slice. Yummy. Wow, sana all nabot og 12 ka slice. Manay pritohon guys. Maning na ketchup, ha? Oh, ready na rin ka ha. Kuha ng Papa Gabriel. Na guys, bintahan ng taon naghangkuan guys. Kaning hanggi sigig. Ya, na. Sunod man og kuan. Sunod man og tumarog tambal mo na ning gamay-gamay na yung taon si Ja. Pero gabi, grabe ka sang ngut-ngut ta. Susunod ko lugar sa nakatugay. Grabe, kasang huwod sa sang dani. Arang nagadung, huwod sa kaadyo. Gabi, pastilan nilo ko. Ang tapoy ko. Gabi. Nagkapoy ka na to gabi eh. Utangin ja. Buko. Ay, sus, pinukaluoy in town. Sa dyan, nandiyan pa nga dyan guys, upan. Kasan nilutoon guys. Yo, spam. Ban ka? Luto si mama? Ay, sus, dali. Mag-slipper. Mag-slipper lang ka. Ha? Bautot. Bautot ko no. Oh, pastilan si Kim. Bautot ka karon. Taba, Kim. Ya guys, ito sa yung butang dari katong kuan kali tekbos atang mga alaga. Sang sigaan. Ana guys, butangan na sa gamayng mantika kay arong lami si Ja. Saming. Mingming ko. Bingming, si Bingming. Na. Yummy. Sa tastang kuan. Na guys, init na ni pa no. Ay, kasilan. Tingog na guys, init ako na. Ano ka taon? Sila makautot man punta na hinod. Okay, na guys. Hindi pa sa asin pa. Bunggahod siga ko ng mga pagod nitong niluto. Anong ilunod ng atong spam. Okay.
Ikaduha pa niya namang kaon og ingani guys. Pam, sukad-sukad. Tilan. Ikaduha. Mga chikiting. Tubig! Oh. Tubig! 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 Oh. Tubig! Di pa dila na mga Yan, chikiting guys. guys. Okay. Pato! Leah, what's that? Sama na kay Leah. Orange. Ano saya? Orange! Orange. Eat ka orange. Ito na si apple. Yan apple, orange lang. Nga mango. Ang ibuadjat mga tong mango gahapon kay gipang kuan man. Pakpak tayo man mo. Pakpak man kuno imo be kaluoy. Wow! Thank you, te. Ay, wakwak! Niwakwak. Monkey, kuya. Yun na yan, pag-ready na kayo sa school na ron. Ayang, ano man na, orange. Orange. Saan sa orange, guys. Diyan na, gatong pinarits. Guys, sa masang init, agsabaw. Kung kuhan gabi sinabaw ng isda. Pamahaw. Pilar din. Kayo. Oras na. Kayo. Nag-city na. Mga tali oras ko, size pa kapil. Sadyo pa guys, sadyo may pamaho kay madungan, may kuya gail. Kang kasag hipos ang mahugasan. Guys no, distansya gatang hugasanan dari, tos gawas. O na? Medya oras. Grabe kong jawar, malata na na. Grabe pa ka pa. Garaun. Medya oras po no. Pilan. Guys, ang atong spam. Lami kaayo. Na naman chikiting. Yummy. Shot the bull. Lansan na yung hair. Shot the bull. Hamay mo sili. Nagkuhang sili Kuya Kinkin guys. Namunga na mga sili na rin guys. Kukuhaan pa ka nang naay. Hilaw pa siya. Pa hinog. Kaya bago pa ni mga namunga. Karoon pa sila naka-recover. Mau pa na yung Bagdo. Ang kanaday. Lami man eh. Wow! Yummy! Wow, yummy! Yummy guys! Fish! Kinalamian? Asa, namin na. Gusto ka nagkuha si Papagsabaw. Halang. Mahota guys! Mahota ninjo! Ngit-ngit magatang kamera. Tesa. What happened to you, cameraman? Ngit na. Mahota ninjo guys! Mahota ninjo! Kaya sa boday ada. Dura. Mahaw! Wow. Mahota guys! Mahota ninjo! Mata. Namikin? Namitang sidang kin? Malagi pa ang ati. Spam. Patagay kung kuan pa, paratam. Yeah. Maju man. Kuwara ko gaho eh. Dah, sige na. Ay, Padala na sa mga chikiting ni mga sabaw. Oh, Iliya, butang yung sabaw ng imo. paratan. Yung sabaw, pero maulian ng imong kusog. Ano naman po? Ay, mauli ang hindi kusog. Ulian kusog kay, baga ni tarong kaon des gilantan si Jo. Des gilantan ni Kim Kim guys, wa ni tarong kaon kay di man naghihingaon. May umoy. Ay, umoy kaadyo. Karon na yan. Karon karon nakakuha ng zagtambaw unsa nakatake po dog tong giresita sa doktor nga vitamins. Ang kaniingan ni vitamin na dia Nutrilin. Gana gisang kaon. Tuhang. Ato na ito spam. Ngantalin jo guys. May asasya o ka na. Wow, lami kayo. Lami kin. Baha. Karega namin ni day. Tara, ami day. Lami kayo. Dali. Hindi. Ka? Dali. Namin lagi. Lami. Mga ta guys, tiya. Nada pa yung sinabaw nga isda, among salin gabi ini. Ang init. Yummy. Lipak na. Kaya pa. Isda kuya. Sabagal eh. Sabaw, higop mong sabaw yung taon.
Mainta ng tijan. Magbiyahe ka ba? Sila na. Ah. Ano, lamig guys. Wala pa. Dapat dyan. Fish, mo be? Yanan si Kim Kim og fish. Sabaw. Ilan na po ma? Ma? Nagdapit ang jacket. Sabaan ang mga manok. Sabaan. Nawanan. Wanan man. Ma. May tuyo. Uy, lang. Bukod. Mani na may bukod. Ilag mo sa badyo. Wow. Ang gana na ang eat, guys. Ang gana na ang eat sa bibi. Uy. Wala na. Ito lang. Ay, apila kayo. Nari ko. Ang hayon, apila. Sila mo day, alam lagi day. Nami na dyan na. Ang chip. Kamay na. Silaw lang. Nami kayo. Nami yun. Favorite yan. Ini kuya Kim Kim kuya Guy. Nami yan. Wala ako sa baw. Dada. Mura man. Pag nagibak ko bitaw. Lagi ko nga kata meron to ako. Di otro na magagyanan pa doon sa eskwelahan. Tuhon. Ngay bakla doon nila gamay pa doon eskwelahan. Wala rin nagbakal ako. Ano po? Kuya. Butang ako doon. Away mo ko ma. Hindi tagtag dyan pa huwag pa. Kay ano pa pagmukaan. Ito na. Ang chip na rin. Bango. Bilikit mo. Away mo ko ma.